Basta manariya na dimpatwa tangin na titu ako ko kebaya-baya. Allahu Akbar. Ayamanan yan na oriana tigyan o kiyang beto. Sanga miyaka dua saksi sib. Na sako 4:30 4:40. Emana miya saka oras. The explosion resulted nagyang kiyang beto. Niyan. Nari ayam kaya sabapan sa patima na tigyan na Merkaba tank which were seen engulfed in the flames. Amele tigyan sa ayamanan yan na miya kagpo. Ayamanan yan na miya totong. Pangatototong aging amanan niya ng mga Merkaba. Allahu Akbar. The explosion resulted destruction of 4 Merkaba tank. Allahu Akbar. Miya bubayakan wari. Dakan na takbir. Allahu Akbar. Pati man ang Merkaba tank. Ay amanan niya na miya terusin na miya kagpa. Raksa miya ile akap ketotong ang pati man ang Merkaba. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Masakaw explain kabar sa Mindanao. Most challenging enemy Hezbollah ambush engulfs Merkaba tank in flame. Nakate. Mata na piyakan batuira ng iakwan. Merkaba tank. Agyang aya Israel. Most challenging enemy. Giya ko niya manan niya na challenging kalaban agyang aya Hezbollah. Kaya manan niya na basiran din nakipakatadul na pakatimbak siran. Datar niya so taktik agyang Hamas. Uy na mas grabe so Hamas. Kaya harap-harapan ito. Mana dikeswa. Giya nga iakwan. Manan yan na Hezbollah na more on missile. More on missile. Agu kapagayan. Gina. Kaya malaman. Maladar pa. Napkasya na disiran ni mamagayan. Nabagyan nga Hamas sama ito. Manan yan na disiran ni makambubalaka. Agu nga mga tangke. Agu sigiran pukili. Agi nga ito datar kala o porso asaging na. Palalagwira sa nga ito tangke na. Pawan na dito ito magaga. Dito tumagaga. Uwi nagibu Hamas ipakagagaon. Aguda penanan manggulaw lagi nga Hezbollah. Aguda penanan manggulaw lagi nga Iran. Au baso tangke na pelalagwi na kanay. Betug ko nang ito datar kalaugan tanga bumba. Kanabo miya kaysa. Kanabo miya ka sapolo. Maylay. Kapembesa ni Oman gawi. Nagitip ko law layra. Ambush destroy Israeli armor. The Lebanese resistance movement Hezbollah carry out a coordinated ambush against an Israeli armor convoy in southern Lebanon, destroying multiple tanks and inflicting further losses on occupation forces. Giyang ay ko na Lebanese resistance man agiyang ay Hezbollah. Adeng ko no to so ininggulala nira na coordinated ambush. Inambusira nagyang kaya armed convoy. Amana niya na tutundug-tundug ang mga military sa southern Lebanon while destroying multiple tank na madaglatigyan amya binasami sa giyang uto tutundug-tundug ang mga tangke while nagusto mga pad. Amana niyan na nakipagda ng mga sundaro lusis nagiyatigin ni tanda akap kailaya. While sa amana niyan nakaptuba na si sa giyang kaya amana niyan na Israel. So sama niya mga pagarya, pusunta no pase, ginga. Mitiro kagi, wala mo sagada na kanuwi, napbatian ng kagi. Agyang gaya, president agyang Lebanon, na pitiro na, agyang atigin na pisto kami, pisto kirang sa nga Iran, pisto kirang sa nga Lebanon o nga Israel, sa kapagilti kirang na Amerika, nagiitigin na salakawaya ceasefire, salakawaya bitira. So ginto di ka diteron. Ginto di kan iteron. Why? Agi ang gaya president ang Lebanon na makipsinan na sirambu dua. Na ayad na pontuarya irananan na makasinabuta siran na ketebniran ang Lebanon. Iran disarma na Lebanon. Iran disarma na Hezbollah. In history, kasi nga babago na ba ako na da makasaragon. Why? Sa kita kapan naguputo di katido Hamas. Na miya ceasefire agyang kaya Hezbollah agugyang kaya Lebanon Hezbollah agugyang kaya Israel. Miya ceasefire nan. Ay miyang imasadan sa nagi Amerika. So malayo to tutul. Why? So giyang kaya manan yan na kapag imasadaran na keekaliran ni Lebanon. Ay pagkakaliran sa Lebanon na pakidisarman niran agyang kaya manan yan na Hezbollah. Pagusaran sira na Amerika o nga Israel.
Nagito ba di tano diteron. Sobra so 2,000 miyatay sa giyang kaya mga Libanes. Na tataan na likod giyang kaya Libanon na tatad nira na likodiran. Why sa giyang kaya manan yan na Israel. Di na giyang kaya Hezbollah na ay tigin ay paninin digami na so pagtaw. Di tanud na tigin ay manan na mawasi. Di rilay uga na kambing. Agi ang kaya manan yan na Lebanon o daw na Hezbollah. Agip ketimbak sira na Hezbollah. Ay masakit san. Ay sekreto ang presidente ran na makipsina buta sa Amerika, sa pesad sira na Amerika, sisper sira na Amerika. Piyaya gagiyang kaya Hezbollah kagiya at tigina giyang kaya bitiara. Sa giyang kaya Israel, Lebanon, awing Amerika na sala kawa isang ng mga sisperyosan. Sala kawa ya bitiara. Suginan. Imaluta ipkawan sa giyang president sa Lebanon. According to Al-Mayadin, the convoy consisting of 8 armored vehicles was targeted on Sunday as it moved from the town of Tabiye toward the old Al-Sala'ah outpost near their Syrian. Giyang ko na inambu sa giyang kaya Hamas na 8 ko na mga armor, mga sasakyan pang militar. Agyang kaya piyaka prakrek mambus. Agyang kaya manan yan na Hezbollah. Agyang kaya ko na tutundu-tundu gawalo timan ang mga traka sundero, armored vehicle, ay manan yan na tanke, ka-armored. Mga tanke, uway. Sugun so merka ba gusto regular at tanke. Agyang kaya ko na mga taon na sungsiran sa from the town of Taibi, uway san sa south. Na sungsiran sa giyang kaya old Al-Sala'ah outpost amara niya tigyan sa Syrian na tenimbak inambusag yung resistance. The resistance the attack was executed using chain of planted explosive device that detonated in 2 successive waves between 3 to 40 p.m. ago 4 p.m. Sama na to atigin naging atigin na kaya pangambusa mikiran. Na padai si iko emana niya na pipilanuan. Why? Coordinated. Ang ulala na tigyan si iko mga landmine. Na miya nagatigyan na mimbeto sa miya kadua. Giyang utang mga landmine ay emana niya na kita taguro. Why? Raksa mimbeto. Why? Nagito niya emana niya na kiyang busera nun. The explosion resulted in the destruction of 4 Merkaba tank. Allahu Akbar. Allahu Akbar. At least nakiyapatan sira nun. Why? Mapiad na nan. Takbir kan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Basta manariya na dimpatuwa tangin na titu ako kubaya-baya. Allahu Akbar. Ay manan yan na orya na tigyan o kiyang beto. Sa nga miya ka 2 saksisib. Na isa ko 4:30 ago 4:40. Ay manan miya sa kauras. The explosion resulted nagyang kiyang beto. Niyan. Kaya sabapan sa pati man na tigyan na Merkaba tank which were seen engulfed in the flames. Amele atigyan sa amanan niya na miya kagpe. Ay amanan niya na miya totong. Pangatototong agi ang amanan niya na mga Merkaba. Arimaw kuwaga ma Islam. Khalid Baginda. Shout out sa 50 star. Namatan. Amanan niya na kinap. Kubay-bay ako ka. Ino ka pa nakipagabagay sa star. Kaya amanan niya na kiyas sa gugudang ka. Sa ngaya tutulan. O di na-updated ka. Bala sa nga wallah. Khalid Baginda. Allahu Akbar. The explosion resulted destruction of 4 Merkaba tank. Allahu Akbar. Miya bubaya kanwari. Da kanud na takbir. Allahu Akbar. Pati man na Merkaba tank. Ay manan yan na miya terusin na miya kagpa. Raksa miya leakap ketotong ang pati man na Merkaba. Allahu Akbar. Allahu Akbar. By 6 p.m. Israeli occupation. Ilaman natin na which were seen. Na miya ilaya tigin na miya totong. Englefield ay may tigin naman na niyan na tunatong utageteronan flames, Englefield flames ay man na niyan na miya totong. By 6:30 p.m. Israeli occupation forces had begun withdrawing the damaged vehicle for the area. Ay doon yan si Ranaki. Ay man na niyan namin beto ala 3:40 Nasunod man na 4:40. Ema na niya mga isa ka oras. Ore ano to atigyan na mga ilang unta mga tangya pangapkedig.
Allahu Akbar. Siko kaya pagala sa isyan na miyaylay agyang kaya mga sundaro mipunsiran bakwet. Mipunsiran muidro. Began withdrawing with the damages. Began withdrawing the damaged vehicles from the area. Nauria, sisagyang ko kaya pagalay sa isyan, ay man yan nakapakaya sakpa. So may ambisyon malibutang na miyaylay tigina, mipun muidro, matras, agyang mga sundaro, sagyang ko to ay man yan na kaya pa nga tututungan kiran, agu kitutuyo kanira na nga mga merkabatang. Allahu Akbar. The ambush came amid continue Israeli military activity in southern Lebanon despite the ceasefire that came into effect days earlier. Ay man na niya nagyang atigin na ay man na niya pinggulaw la, agyang Hezbollah man to, sa kaya pangambusiran na sabab na isagyang ayakwan. Sidne tingin mapadalam sa giyang kaya sisper, sabab sa giyang kaya, bapya miya sisper na di pandi manimbak, agiyang kaya maanan yan na Israel sa dasiran na was, ikukikakad na nira na gapa, agiyang Lebanon. The ambush came amid continue. According to Al-Mayadin, Israeli occupation forces have carried out repeated violations including intrusion, bombardment, and ongoing ground movement. So ginanidya ka nitiroon, aya kaya inuay lola kasabab na isagyang kaya Israel. Ay manan yan na bapya pan ceasefire. Napakailay agyang kaya mga Israeli sagyang kaya pitibarangan na diraning gulaw na violation. Why? Including agyang kaya dirani ka pamumba, agugyang asusuan niran sa ground na dasiran niya manan yan na withdraw. The latest ambush follows series of deadly incidents targeting Israeli troops in southern Lebanon over the past 2 days. Padid natigyan sa giyang kaya di kiran di ka pangambusa. Why? Namita taro sa din swema na niya na di mikiran di ka pamumbay dataragi nga southern over the past 2 days. Isa nga southern Lebanon. So ay maulaw sa manan na susabagi sangot apya ka pabana ngutwa kili de lawasig. Naman na yan na kiyakad na nangayakwan Israeli forces. Naman di ran pagawaan. Sugi na ni problema si. Giyan na naburdi rin na lawasig mananan. Kaya na kanigyo sa nguta from the river to the sea. Free Palestine. Ay gito. Giyan na pagilta na Israel awgi nga yakwan Lebanon na lawasig. Narod na ng pagundas sa Saudi. Ipanagadiyan na giyang kaya Syria, giyang nalawasay na pagkapoon sa ayamanan niya na Lebanon, ipanagadiyan na Syria, ipanagadiyan na Jordan, Hawaii, na rukulog sa ayamanan niya na Red Sea, Hawaii. So ginan ni di na ni katero sa dapat na from the river to the sea, narakad na Palestine, kainagawa na nagyang kaya Israel. So, emanan yan na gito. Sabab sa agyang kaya kasusupak, o di na kapumbayulit, agyang kaya Israel, sa agyang kaya kapasadan na ceasefire na di mambudi maraginot agyang kaya Hezbollah. Sa sadya, kaptimba ka Israel na kaptimba ka mambuhay Hezbollah. So, giyatigi ni mga sumpat, kaya manan yan na kapso pa mambu. Sabab sa pumbayulit agyang kaya Israel sa agyang kapasadan. Israeli military source confirmed that the reservist older was killed and 9 others were wounded in an improvised explosive device explosion in the border village of Kefar Kela. The soldier belonged to the 71st Battalion of the 769th Hiram Regional Brigade. So, ayaman na niya na confirm agyang Israeli sources. Israeli source. Why? Confirm ra nagyang ako na pero kano to matay. 2 ka tao source that reservist soldier was killed sa kataw. Ano ko natigyan na sa kataw ay manan niya na reservist miya patay confirm agyang Israel
Agwe man na niya na siyaw katawangal sabab sa giyang kaya improvised devices why mimbeto. Kaya da po nagyang na mga tangke, kaya sa buhay sa kiyang beto niyan, kaya bebeto niyan, siyaw katawa miyangal lagu sa katawa miyatay. Yun na confirmeran, sikunanan sa giyang kaya ki Farkila. The soldier belong, nakoto, inaluiran sa mga sundero, kaapadan sa ngutam miyamatay, agumiyangal. Buta sa Iran.